Alright, mayong buntag mga kasuper ang atong oras sa alas 11:49 biyantag na sa buntag. Ano karon kadibing kapit sa 30 na sa buwan sa Agosto 2020. Diyan karon sa may Bulacau Health Center o kanang nga adto mismo sa barangay Hall sa barangay Bulacau. Ning ato nagpasugbo pagtubag sa alarma kaya nga ato mga personal sa City Ambulance City of Cebu o mga medical personnel sa kaning nagpasugbo mitubag karon sa alarma kaning nangalanag no. Diya karon inyo kita kaning pasyente bata ni ano sa makita ninyo nga nagali ang ko ano nalanag ni mga super no mo ni ang kwan ato ba minaon gi-entertain ko sa mga kwan na imo ni bata gipakaon ni og kaning spaghetti ata no bahong spaghetti sige na ko konsyal ako bila. Sikap. Kap ate. Mo na wala kay ka, sila may gala. Kap. Ngano na sila kap? Unya. Pila pasyente kap? Unom ka bata. Aha. O sa ka pamilyahan? Lain-lain ka pamilya. Ang spaghetti, o sa ni sila naghikay o gihatag sa ilaha? Unya. Lagi what I mean, ang kaning spaghetti hinatag sa ilaha. Ang naghatag ang katong nag-birthday. Pero gahapon ang birthday. Ang gihatag ka spaghetti no? So, wa day to kuan kanang wala to matilawi sa naghatag? Mo. So, ang kini mga bata ka pila edad ani? Dagmay to ni gidatulog buk no? Sa City. Nya ang katong inahan wato kakaon. Ay si. So sa may tabo ni kap dalhon sa ospitalon. Kap salamat. Si Barangay Captain Rodrigo Abellana. Abellana no. Ang amahan sa Barangay Bulacau mga kasoper. So mao ni ang sitwasyon karon diri. No, gani mo mga bata ang lagi diri no atong gakuan ni. Okay. Ata pa ko ta ano. Padaga. Amahan eh. Amahan na siya, Amahan na nila. Tulo. Gani. Oo, kana mo na amahan. Sa ato ikatulo to usa. Oo, inahan na to usa. Ano ko sa layan? Naga. Wa na diri ka. At about learning amahan ng mga katal. Sumoni. Pupunta na sir, kakao dyan mo? Kakao dyan mo? Wala mo, mga bata na. So gipangatan na karon sa Kung nakabuk, mga bata. Sige, nagyapon, nagkikaon nyo, pag-itin yapon. Ang daw na ito, kaon. mga bata ng mga roper. Papatay dito ko ang atong doon na rin tulungan na da sa kanilang ito baga ambyo. Ambyo 803 o 826 yung responde ka ron. O niya. Sir, anak di man eh? Oh, ang tulo sir. Pili na dyan eh. Kini 8, kini City. Amo sa? 4. Yung 4. I see. So dalaw ni karon sa dia para to maintain kay dalaw naman sa kuan sa kaning Cebu City Medical Center. Ang kaning maong nga ambyo na pa mo ni ang katulo. So
kalay po sa inahan, sa bata, ma'am. Kalay po pa din lahat. So, o sala ba dalon kay ato interview ng amahan? Ang amahan mo ibilin siguro mga super. So, unom ni ka mga bata na lanag sa gikaong spaghetti sa gingon ni Barangay Captain Abulaco, Barangay Captain Rodrigo Bellana nga nalanag din sila sa gikaong spaghetti nga naghatag nga nagsaulog siyang birthday kagahapon adlaw gihatag gagain ng buntag nga gikaong ng mga bata unom ka buok ang kanin tulo ni managsuon no. Unya Juan. Unya ang katutulo managsuon tong unang tulo kap. Oh, ginahan sir. Ang tulo la ginahan. Lain ginikanan di ay. Yang kanit managsuon. So mo ni mga super no. Kuyo kang ginahan ka mahano? Kap kasi pangalan kap. Sige. Atong okay sir, ako lang ko pangano niya. So man ato pagtubag karon diri mismo sa Barangay Bulacau, kalabot usab sa kadig dalanag no nga mga bata human may kaon og spaghetti, basta na bahigala. Ang spaghetti nga kagahapon pa gihatag sa nag-birthday. O nya away swerte kay dalanag ning mga bata matupasin ang amahan nga sa buntag. O karong buntag nga gikaon na posible nga kaning nabugnawan siguro antiyan kay wa pay paniud to si mayhon. Wala. Pastila may gala. Wa ka G. Dalagod direktamente sa Barangay Bulacau ni atong Dagbay Sugbo kini yung ka-super Benji Talisik. Balik ta na tataod tungod kay ato tag Barangay Iniwan. No, ato ga hinabiyon si Iniwan Barangay Captain Kirk Brian Ripolyo ang kay kalabot na sa pagsaulog sa Barangay Iniwan sila kapistahan karon nga guardyado sa sundalo. Salamat mayong buntag mga ka-super.